Hello ming adlaw. So kani nga video atong ipakita ang mga second batch nga nag-OJT diri sa Bahalinana nagikan sa San Andres National High School. Pareho sa mga first batch nga nag-OJT diri sa Bahalinana, mga TVL pud ni sila, mga home economic students. Kami diri sa Bahalinana nahapi ra pud mi kay gipili gyud nila ang Bahalinana nga mo render sila sa ilang 80 hours of service for the completion sa ilahang strand. So sa mga teachers diha, mga classmates, mga friends ani nila, kung mga umusta mo kung kumusta sila, okay ra gyud kay sila diri sa Bahalinana. Mga kugihan pud kayo ni sila og sayo gyud pud kay ni sila maabot. Even dong ang among opening kay alas 10 pa gyud ang official nga time, pero moabot sila mga alas 7:45 gyud siya sa buntag. So mostly nagabot nila sa buntag, manghinlo sila sa payag, magbutang og mga tissue og mamubo sa bulak. So kani nga video gitudloan na mo sila kung unsaon paghimo og milk tea. Kay mostly sa mga manglaag diri, mga batan-on man or mga young at hearts, og ganahan gyud kay sila sa milk tea. So daghan man kay mga batan-on mo laag diri no. So ang uban pod mag-comment sila nga ganahan daw sila mobalik sa Bahalinana kay mga gwapo ang tig-serve. Kay tagsa ra ba gyud mga lalaki ang pilion nila ang strand nga home economics, kay mostly digto gyud na sa gas, sa STEM or digto ka sa welding. Pero diri sa Bahalinana any gender gyud among pilion nga willing mag-work immersion or mag-OJT diri sa Bahalinana. Basta willing lang pod makabalo kung unsay gusto nila mahibalan sa servicing sa foods and other related matters ilang strand nga ma-practice gyud nila. So kani nga time si Adrian ang una nga mi hands-on kung unsaon paghimo sa milk tea, og naara pod sa tilusita dira nga mag-guide sa ila kung unsaon siya. So basically kung mahuman nato nilag sukod ang mga fructose og depende sa kanang flavor sa milk tea, diri na dayon sunod sa silyo. So inagsilyo dapat ang machine naka-red na gyud na siya para ready na siya masilyuhan, o mag-ihap daw ka og 10 seconds ay ni mubuhian ang kanang murag gunitanan sa sealer machine. So dapat concentrate jud ka kay basin masobra sa 10 seconds malanay no ng plastic diha sa sulod sa silyuhanan. So after sa 10 seconds nasilyuhan na din nimo ang order nga milk tea sa mga customers. Og ready na dayon ni siya i-serve. Duha man di ay ang order ani nga customer, so sili na pud daw mo practice kung saan pagsilyo sa milk tea diha sa sealer machine. Og pareho ra gyapon mag-ihap ka og 10 seconds ay nimo buhian ang kanang gunitanan sa silyuhanan. Og kani sili murag concentrate jud siya kay nag-ihap jud siya og 1 to 10 ay niya buhian. Kay dapat tarungon jud niya kay basin makita sa kamera nga nasayop siya. Pero bitaw dali ra kay sila makabalo, dali ra kay tudluan, manageable ra kaayo. Nasamot na siguro laago ni sila sa ilang mga uyab, magsigi gyud ni sila smile mag-serve. So pagkahuman nila og himo sa milk tea, ila na deng i-serve dito sa babaw. Ug amo silang gitudluan nga inaghatod sa mga orders sa mga customers, dapat approachable sila. Tapos if ever naapay mga orders nga wala na serve, ignon ra nila nga to follow ra. Ug dapat inag-serve nila, dapat approachable sila og smiling kay murag maunay branding diri sa Bahalinana. So pagka na-serve na nila tanan ang mga orders sa mga customers, gisugo po din ako sili nga siya ang mag-picture. Kay isa po na sa trademark diri sa Bahalinana ang picturean ang mga customers nga mulaag diri sa amoa. So kani po nga day naay milaag sa Bahalinana nga taga Department of Agriculture. So gitudluan na mo sila nga dapat abi-abihon ang mga bisita. Og gi-introduce po na mo nga OJT sila. Kay summer naman no, init kay ang panahon, so pagkahapon aning adlaw gipabuhat po na mo sila og ice buko. Kay ang ice buko kay related ra gyud kayo na sila sa Bahalinana. Naaman pud may buko shake og Bahalinana coconut delight, pero naghimo mi ani para at least maiba. Ug mas affordable siya kay tag 10 raman among baligya ani diri sa Bahalinana. Kay ikaduha pa man nila nga adlaw diri sa Bahalinana, and hopefully daghan pa sila ma-learn diri sa amoa. So sa mga sunod nga adlaw ipat experience pud namo sila kung unsaon paghimo ang mga Bahalina products like sa suka, sinamax, sa chili paste, chili powder ug mga corn brew. Bitaw enjoy ra gini sila diri kay nubo ra gyud kay ng 10 days para makat-on sila. Pero at least ma-expose sila panagsa sa ilang theoretical na hinibalaan sa pag-eskwela. So maora to, daghang salamat og hinaot ang tanan makapanilap.